Hi guys, good morning. Yan guys, magpapalit tayo guys ng brake pad guys. Yeah. Kasi maluwag na guys. Ano na manipis na yung brake pad niya. Yan guys. Tanggal ko na guys yung ano niya, tire niya. Sunod natin guys yung tire kasi kalbo na Ito guys yung nabili ko guys, 40 pesos. Wala guys sa mall na walang pang ang dito guys pang click 150. Parehas lang naman pala ito guys. Yung pang click 150. Yan guys. DIY na lang natin guys kasi mas mahal pa yung presyo ng item sa pagpapalit. Pagpapalit lang guys nito nasa 150. Sandali lang naman palang guys. Pero bago nito guys dapat may kayo screw yan kasi makapal to guys. Ipihit nito guys yung ganun bago nyo tanggalin yan guys. Pihit nyo yan guys yung ganun para umusog siya ng konti para paglagay nito guys bagong brake pad hindi kayo mahirapan. Yan na guys. Yeah guys. Hindi mahirap lang guys kasi pag nagbibideo tayong mag-isa Yan guys. Guys. Yeah. Yan guys. Bilis lang guys bilis lang ikabit. Yan guys. Yan guys Yan guys. Kung medyo pa guys, i-adjust na lang ng konti. Nagbulo? Ha? Nagbulo. Sorry. Tayo ko ba hiniro? Pero malumoy. Tayo ko na. Tayo ko kuya. Tayo ko na. Pag doon ang kumagad naman sa gamit Iyo. sa fluid. Mahagad na lang ako dumasay mo. So ito nga, matanggal pa ako itong So dyan. So dyan. Yung pa yan. Baka nagpuro lang naman sa brake fluid. Diyan kuya, brick show. Ang brake shoe din. Oo. Tangi pa baga brake fluid. Oo. Mas magayad nga ang brake fluid. Iyo. Ay ang brake shoe. Brick show. Isa sa brake fluid. Ngayon sa kuya. Kaya inutan matagaso. So ano sa imo?
Yan na, ano ba ka? Ah, sa brake fluid man yan. Kanoso. Magayon sa nang para ka ni. Iyo. Guys. May kabit ko na guys. Bilis lang guys, may kabit oh. Yan guys. Yan guys oh. Bilis lang yung kabit natin. Basta guys, bago nyo ito ano, maglalagay, iwasan lang may ma-press ito guys kung may kasama kayo kasi hihirapan kayo pag yan na ano guys na press na wala pa itong disc kasi yung piston niya lalabas eh.